purchase at signature. Isulat sa labas ng envelope ang pangalan ng promo, proof of purchase, at ang promo week number na sinasalihan. Magpadala ng maraming entries for more chances of winning. Hatid ng Blend 45, Kapeng Pinoy, Presyong Pinoy, at ng RMN. Radyo mo nationwide. Per DOH FDA permit number 0472 series of 2012. 60 mga istasyon ng radyo nationwide. Mahigit sa 1,000 mga news anchors, commentators at DJs nationwide. Mahigit sa 5,000 mga reporters at correspondents nationwide. Buong araw na naglilingkod nationwide. Balita at komentaryong dapat niyong malaman. Serbisyo publikong may aksyon agad. RMN, Radyo mo nationwide. Ang numero 1 news and public service network sa buong Pilipinas. Kasama mo sa pagdiriwang at iba't ibang kaganapan. Yan ang tatak RMN. Radyo mo nationwide. Sa Dipolo, ito ang DXDR 981. Tatak RMN. Radyo mo nationwide. RMN. Radyo mo nationwide. Ayaw ninyo huna-hunaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises ug sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako moanhi aron pagsalikway niini, kundili aron sa pagtuman hinuon sa hustong kahulugan niini. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga higala, mga ginikanan, mga suking tigpaminaw, mga kasama, tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko aniyano sob sa kahanginan. Of course, dinhigyapon sa mong istasyon sa RMN Dipolog 981 AM
o gisabtangan di bagyapon ta madungog sa FM band tungod kay tuna pa ay kabilingkan ang maong FM kahimana nato. Sa online internet ako sa gihapon mo ingon kaninyo have a good day. Kining ubos nyo nga lagad Gilbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Maugapoy magiguban kaninyo sa maong tulumanon. Nanghinaot ako nga sa gihapon na nakamusumayang panglawas aron andam maminaw o manalinghog sa mga pulong nga atong maisgutan din sa maong tulumanon. Okay, happy o maayong pagsaulog sa katong kapistahan karon. O pahinungod ni John the Baptist. San Juan karon, no? Daghan kay mga nanghiligo kay balutas mga kadagatan in honor, no, sa atong giilah nga usa sa naghawan o nahimong instrumento nga maandam ang katawhan sa pag-anhi, no? Unang pag-anhi sa atong Ginoo, ang pagkatao sa atong Ginoo. O na nga sagaran nga nung nabatasan natong sa ulugon diya sa mga kadagatan, no? O nga mga ligo ta tungod kay ibalo naman ta nga si John the Baptist o San Juan magbubunyag ang nagbautismo sa atong Ginoong Hesukristo. So mao na nga diha nato sa ulugon sa adunay tubig. O lagi kitang bagay Katoliko ang dako kayong nagpaghimog at niini. Ang uban na itong mga igsuon, wala po sila, no? Kay matod pa nila, di na kuno kinanglanon, kay wala po instruction sa Biblia nga sa ulugon gana. Pero sa atong kabahin mga Katoliko, ang tinuod nga simbahan, gitagaan o gahom sa pagdili o pagtugot. Kung ato kadang mabasa sa San Mateo 18:18 nga unsa may hiktan o luagan sa maong simbahan, hiktan o gapuson o luagan usab dito sa langit. Nga sa hubad sa maayong balita Biblia nga bisan unsa kunoy idili og itugot sa iyang simbahan diri sa yuta, idili og itugot usab niya sa langit. So kini mamit usab nato ning kadigunan diha sa atong tema nga ipadayon karon ang mahitungod sa adlawng igpapahulay. Kay nausub man ang adlaw sa kanang gihiusahan sa katawhan sa Dios. Diya sa atong pagsimba sa Dios nga mugahintag usa ka adlaw, diya sa usa ka semana nga gihimo natong espesyal atong pahimugatan ang pagsimba kaniya nga kini niadto sa daang katawhan sa Dios ang mga Hudeyo o kitong unang tinuhuan sa mga Hudeyo nga nakasentro kini sa adlawng Sabado o ikapitong adlaw sa semana nga mao ang Sabado. Unya dako kining issue tungod kay matud pa sa uban nato mga igsuon tungod kay giusab kuno sa mga Katoliko gani ila pang pesanginlan si Emperador Constantino ang mibalhin ini gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Mao na nga kining Katoliko maoy nahimong katumanan sa nag-usab sa sugo sa Dios. Mao na nga atong gi pasiunhan og tudling kining sa San Mateo 18:18 nga unsa idili sa iyang simbahan idili og itugot usab niya sa langit. Sana sa atong gibasihan
Pero maayo nga atong timan-an kanunay nga duha ka klaseng balaod nga tutukan nato kung maghisgot ta og balaang kasulatan. Kay adunay balaod nga dili pwede usbon sa simbahan. Kadtong balaod nga gusto sa Dios iyang kabubuton nga dili kini pwede usbon sa tao o usbon sa iyang simbahan ba? Apan doon na po'y mga balaod nga mutugot siya niini. Kaya mga balaod sama sa balaod seremonial. Muna atong isaulo, no? Tulaan pag-ayo kung unsa ang balaod nga pwedeng mausob o wadon ba? O kana tungod kay gitagaan niya gahom sa ang iyang simbahan, tinuod nga simbahan sa paghimon ini, ug unsa pud ang mga balaod nga ang simbahan dili gyud mo attempt, dili gyud mo sulay og usob o mawala niini. So ang atong pagsaulog karon sa kasaulugan, no, kapiestahan ni John the Baptist nga kinibang nag-andam sa unang pag-anhi sa atong Ginoo. Unta pod ang mensahe niini sa atong panahon karon nga kitang mga Kristohanon kinahanglan mahimo unta pud tang sama ni John the Baptist ba o Juan Magbunyag nga mahimutang instrumento nga maandam kitang katawhan sa ikaduhang pagbalik na sa atong Ginoong Hesukristo. Meaning ang atong pagkakristohanon, mao man na ang mga gimbuhaton nato isip Kristiyanos kung ato nang gituman. O unsay mga tahas nato isip sakop sa simbahan kung ato nang gituman usata, no, sa mga tao nga misundog sa gibuhat ni John the Baptist o Juan Bautista. Atong butangan yung Bautista kay lahi man ang Juan Evangelista o Juan Bautista. O ang atong gipiestahan karon mao ang the Baptist ang nagbautismo, no, sa atong Ginoong Hesukristo. Juan Bautista. Okay, mga igala, nagkalimot ko, no? Ato yung dayag sa dirig unsay pizza karon. Kaya himuon man nato yung dokumento kinimatag programa nga atong mahimo. Pizza 24 karon, no? Sa bulan sa Hunyo, no, tuig 2012. Okay, sunod Domingo, lain usab nga bulan. Ang bulan sa Hulyo na sabta. So balik katapusang Domingo o katapusan natong Sibya sa bulan sa Hunyo, no, tuig 2012. Kini atong tulumanan karon. Okay, mga higala, mga tinahod nga tingpaminaw. Inyong namatikdan nga giuna nato pagbasa, no, sa pagsugod gustong tulumanon ang San Mateo kapitulo 5 tudling 17. Naghisgot ang atong Ginoo, ayaw ninyo huna-hunaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises ug sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako moanhi aron pagsalikway ni ini kundili aron sa pagtuman hinuon sa hustong kahulugan ni ini. Gihimo nato ning intro sa atong tulumanon karon tungod kay usani sa mga sita sa Biblia ang gigamit sa atong mga igsuong nahimulag, partikularmente ang atong mga igsuong Seventh-day Adventist o kana mga Seventh-day Baptist o uban pa mga tinuhuan nga ang ilang day of worship, ang ilang espesyal nga adlaw ya sa usa ka semana mao ang Sabado. Gamatod pa nila dili pwede nga usbon kay maigo ta sama ni ining tudlinga nga ang pag-anhi sa Ginoo
dili katuyuan niya ang pagsalikway sa balaod ni Moises, kundi aron sa paghatag sa o pagtuman o paghatag o hustong kahulugan ini. Mga higala, mga suking tigpaminaw, sa akong nahibawan o sa atong nahibawan, ang atong mga igsuong Adventista o uban pa nga mipili gihapon sa Sabado nga mao'y espesyal nga adlaw alang sa pagsimba sa Dios. Hibalo sila nga adunay balaod nga sama ni anang seremonyal nga pwedeng wadon, pwede sad usbon, o sama ni anang mahitungod sa kining circumcision o kining tuli. Sa daang testamento, giimpusar ka na ang kinahanglan magpatuli gud ang pagpamiyembro sa katawhan sa Dios. Apan sa bag-ong testamento, dili na, no? Gipulihan ka nagbunyag o bautismo. O kadtong mga dugoon nga halad-halad alang sa sala niadto sa daang kasabutan, wa na po to sa bag-ong testamento tungod kay ang katumanan ni adto mauman ang kamatayon sa atong Ginoong Jesucristo, ang pag-ula sa iyang dugo. So mao nang wala na tong katong pagpatay kag hayop ba isip pamayad sa atong mga kasalanan. Kaya tinuod nga makapapa sa itong mga kasalanan, mao lamang ang dugo sa atong Ginoong Jesucristo. Mao na katong iyang kamatayon, mao na ang fulfillment. Unya og ang handumana ni ana nga gisugo sa atong Ginoo nga himuon kanunay anang pagtipik-tipik sa tinapay nga mao nang gitawag sa atong panahon karon og the Holy Eucharist o Santos nga misa, ug mao nay na sentro sa atong pagtuo karon kay mando maginas Ginoo. Himuo kini alang sa paghandom kanako. Una ang nahimong sentro sa pagsimba sa Dios, gitawag ganis sa Katoliko og kinatas ang pagsimba nato sa Dios, mao kanang Santos nga misa. The Holy Eucharist, og nakita nato na sa mga sinulat sa mga naunang Kristiyano sama sa mga church fathers nato, mga amahan sa atong simbahan nga naghiusa sila sa pagtumbok ni anang the breaking of the bread nga gitawag nato karon og Santos nga misa. Mao kanay gitawag nato og highest form of worship nato sa Dios. Natasan natong mahatang pagsimba sa Dios kanang Holy Eucharist o nang kinahanglan gyud mo tambong sa Santos nga misa. O mao ginay sentro sa pagtuo sa mga unang Kristiyanos. Ang ganang pagtipik-tipik sa tinapay, the breaking of the bread. Muna nga sa tinuhoang Katoliko, mao ginay gisentro na to. Yes, pagsimba og ngano nga nahimong sentro kana sa atong pagtuo kay dako kayong ikahimuot sa Ginoo kanang katilingbanon natong pagsimba nga maghiusa ta tanan sa pagsimba, no? Nga makakita siya kanato nga daghan ta nga mo simba kaniya, dili lang tinagsa. Kaya kini nga itong pagsimba gud sa Dios adunay kanang gitawag na tugtulupod ka matang. Kanang individual nga pagsimba nato nga mo simba ta sa Dios nga kita-kita ra sama anang diha ra ta sa atong balay ba o sa atong lawak kinaugalingon natong pakig-istorya sa Dios o nga mo simba ta niya individually, no? Nga tinagsa apan gusto sab siya nga makakita ta niya o makakita siya kanato nga musimba ta niya o mag-ampo ta niya nga uban ng atong pamilya manang gitawag na tog family prayer. O dili lang na igo, no? Dili na igo ng tinagsa nga pagsimba o pag-ampo nato sa Dios. Mao na nga naapoy family prayer kay gusto ang Ginoo nga mulantaw siya kanato. Makita ta niya mag-ampo nga naa nahiusa ta sa tong pamilya. O dili pod kutob ra diha kay nagtukod man siya og simbahan ang atong Ginoong Jesucristo.
ang anak sa Dios nga buhi, ang Mesiyas. O nang gusto pod ang Ginoo, gusto pod ang Dios nga makita ta niya nga musimba o mag-ampo nga hiniusa diya sa katilingban. Diha nga mausa ta diya sa simbahan. O nang naagi pagsimba nga daghan ta nga maghiusa ta ng katilingbanon o ang simbahan, no? Mao na nga kung ikaw gali usa ka Kristiyanos, nakahimo ka niya na nga mag-ampo o musimba ka sa Dios nga ikaw ang usa, unya nagkahimo pug ka sa pagsimba sa Dios nga nahiusa diha, no? Ikaw uban gyud ang imong tibuok pamilya og nakita pug ka, no, sa Dios nga misimba kaniya nga uban gyud ang mga sakop sa simbahan nga iyang gitukod, muna murag na kumpleto gyud ang imong pagsimba sa Dios. Una ako po ning giapil og hisgot diri sa atong topiko karon. Alang po ni sa pagpahinumdom natong tanan nga kinahanglan gyud ay na sa atong pagtuo. Himo na tong kumpleto ba? Dili ma-INC ang atong pagsimba sa Ginoo. Kay gitagaan man tanyag panahon nga makahimo ana. Unang himuo nato na. Kay doon naman ko yung mga igsuon po nato sa pagtuo. Nga ang uban kanila dili na musimba diya sa simbahan tungod kay para nila ang pagsimba sa Dios enough na kuno, sakto na kuno ng tinagsa. O dili na, no, mao. Bisan logically speaking, no, o hunahunao na to na murag kulang yun, di kay mura maog yun. Kaya nga naman ang Ginoo nagtukod man siya katilingban, nagtukod man siya simbahan. O, kung enough naman di ay, o igo naman di ay, nga musimba ta niya nga tinagsa. O, dili na mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw. Nagkaroon, diretso na ta sa padayon natong tema. Kini ako lang ipahinumdom ninyo gamay ang nahisgutan nato sumiagi dayon. Ipadayon nato ang wa pa nato mahisguti. Kining napulo ka sugo o 10 commandments o sa in English pa. Mao ni ang gitumbok nato nga balaod sa Dios, divine law nga dili pwedeng wagtangon sa tao o dili pwedeng usbon o wagtangon, no? Sa simbahan. Sama ng ayaw pagbato og laing Dios. Gawas ka nako. Sa panahon Kristiyanos, panahon sa atong simbahan karon, padayon gyapon na nga bawal gyapon ang magbaton tag laing Dios. Nya kanang pagbaton og laing Dios, unsa man kay na nga matang, kanang mag-isip ba ka o og tao panlitan na itaw nga nakatabang nimo den himuon nimo sang Dios nga dili man na sa tinuod nga Dios o pagbato ng laing Dios. Kana pong maghimo kag larawan den isipon nimong Dios, bawal po na. Lahi po noon ang maghimo tag larawan, isip dayan lang, isip simbolo sa presensya sa Dios. Nga lahi po ng pag-venerate na to. Tama na ito mga Katoliko, mutahod, tas mga larawan sa mga santos, larawan sa mga anghel, butang sa atong simbahan, lahi po no na. Pero kanang unang sugo sa Dios nga dili ka magbaton og laing Dios, o apil lang, kanang apil na sige dili, ana, kanang maghimo tag butang o larawan o ribulto, den himuon na tong Dios, gidili na. O naidaghang mga example ana. Ya, ako lang ipahinumdom sa ubang mga dili Katoliko o katong mga Katoliko pong nangalibog nga ayaw mo ka kalibog anang pagtulon-ana sa itong simbahan na. Kay ang ubang relihiyon moingon man nga kanang atong mga larawan sayop na kay na hitakdo kuno na sige dili sa unang sugo sa Dios. Dili. Kay wa man nato isipa nga kanang larawan Dios, wa ta maigoan ang unang sugo. Kung kanang larawan nato giisip pa nato ng Dios, maigo gyud ta ang unang sugo. Maigo gyud ta na. Hindi na nako batbaton pang ubang mga sugo das na pulo ka sugo. Sama nang katong uban sama nang dili ka mang
mangawat, thou shall not steal, o dili ka maibog og lain, o minyo ka, usa ra gyud, no? O dili ka sana kigpuyo-puyo og lain, no? O na naanas tupulog kasugo. Og matud pa sa atong mga higalang Adventist. Pero kanang ika tulong sugo o kanang sugo ba nga naghisgot sa igpapahulay mao kuno na giusub nato mga Katoliko. Mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, kung ato yung sabton lagi kanang saysay sa Ginoo hitungod sa pag-impusar ni anang igpapahulay. Ato bagyong basahon, no, ako ipahinumdum kaninyo. Kanang igpapahulay duha ka kanang sana issue ang dapat mahibaw-an yun nato. Unsay divine law diha sa igpapahulay ug unsay ceremonial law diha sa igpapahulay. No, ang divine law o balaod nga dili pwede nato uwad-on kay iya na sa Dios. Unsa man kanang gisaysay diha unsa nang igpapahulay. Ang igpapahulay matud pa diha, no? Ikapitong adlaw human sa unom ka adlaw sunod-sunod nga trabaho. Munay divine law nga mo trabaho sulod sa unom ka adlaw og sa ikapito niya na mao nay atong himuon nga special day, adlaw sa pagsimba o mao na ang igpapahulay. Mao nay divine law. Mao na nga wa ginawada bisan na panahon sa Kristiyanos. Kung Domingo naman atua karon, wa gina mawala. Naagyoy special day ang katawhan sa Dios nga diha ta magsimba. Ikapitong adlaw human sa unom ka adlaw sunod-sunod nga trabaho. Pero veritas matud pa lagi nila nga anong Sabado man to anong giusub mag-Domingo sa pa giguba na itong balaod. Wala na guba. Unsa may wala giguba diha sa atong tinuhuang Katoliko. Ang paggahin og adlaw diha sa usa ka semana. Dili sama bas mga pagano nga wala gyud igpapahulay. Oo, puros tanang adlaw puros gina trabaho. Ana ba? O kasama atong mga imperyo sa una, nga gidumala og mga emperador sa wa pa ma-Christianize ang Roma. Grabe man to. Wa man to igpapahulay. O mga lipay mga litong mga trabahante sa una panahon ni Constantino. Kay nakabato na sila igpapahulay kay nakonverter man gud si Emperador Constantinos pagka-Kristiyanos. Motong giundang niyang panglutos dahil nakita man niya mga Kristiyano sa iyang panahon. Domingo man ang gihiusahan nahimong espesyal nga adlaw o mo puto iyang gimando sa iyang imperyo gideklara nga Domingo igpapahulay. Dili gyud siya may gausob mga Kristiyano sa pud ato. Mga Kristiyano sa pud ato iyang girespetuhan kay nakonverter man siya sa pagka-Kristiyanos. Sa maong panahon wala pa Seventh-day Adventist. Wala pa Seventh-day Baptist kay itanaw na to diya sa history o lahi naman na ang grupo ni Ellen White o ni William Miller ba o kitsa pa ng founder anang mga nagsimba anang Sabado. Kung doon na may grupo nga nagpadayon gihapon anang Sabado nga ilang gihimong special day alang sa pagsimba agad na nang tinuhuan sa mga Hudyo. Pero ang mga Kristiyanos dili na bisag atong tanaw ng Biblia karon kung ang mga apostol mosulod man sa adlawng Sabado sa sinagogas mga Hudyo dili man ingon sa pagsimba kundi sa pagkabig o pagpanudlo lang nga ilang gustong kabigon tong mga sakop sa daang tinuhuan ng mga Hudyo nga ilang kabigon sa ilang tinuhuan nga Kristiyanos. Og si Kristo pod mosulod pod sa adlawng Sabado sa sinagoga aron pagrespeto og pagpanudlo. Pero wala gid siya manudlo nga ang special day gapon sa katawhan sa nga Kristiyanos o sa iyang simbahan nga Sabado gihapon.
Wala siya manudlo ana bisan pagtanaw na to ang Biblia. Ang mga Seventh-day Adventist kibalo na sila. Nga wala gitudling sa Biblia nga si Kristo nanudlo gyapon nga ang espesyal nga adlaw sa pagsimba. Kana gyapon Sabado. Kung tanaw na to ang Biblia, ang katawhan ni Kristo magkatigom na sila labi na tong pagka kung namatay atong Ginoo day nabanhaw katong pagkabanhaw na gyud niya. Kung tan-aw na to ug unsa gyud ang adlaw nga espesyal nga igkatigom sa mga Kristiyanos o sa katawhan ni Kristo dili na biya Sabado. Kung dili Domingo na biya unang adlaw sa semana. O ayo haragog basa. Ya umiingon ta nga si Kristo nisulod sa Sabado sa sinagoga sa mga Hudeyo aron pagrespeto og sa pagpanudlo. Pero wala gid siya manudlo nga Sabado gihapon ang atong espesyal nga adlaw. Kanya ang prueba ana nga hinay-hinay na nga giusob gyud sa mga naunang Kristiyano sama sa mga apostol kay magkatigom sila kung tanaw na to diha kasagaran gyud mutunong ginag unang adlaw semana sa to pa Domingo. Pero wala lang nila hinganli o igpapahulay. Wala nila hinganli o igpapahulay sa ilang panahon tungod kay inanay pa man ang ilang paghimo ni ini nga espesyal kay di man na automatic dayon. Unang-una doon na gunay kanang gitawag to gradual changes. Unya kanang igpapahulay nga Sabado mao gunay na ila na andan na nila nga mauna ang igpapahulay. Una sa bag-o pa inanay gradual gina. Og kana naay usa ka teksto diya sa Biblia nga ato gyung maklaro bang gipasabot nga ang Domingo mao na gyud ang espesyal nga adlaw tungod kay gitawag ginig adlaw sa Ginoo. Una ada sa pinadayag 1:10 gani sa Lydiard translation nga in English Biblia gitawag po nag-rest. I was worshiping in the day of rest. Ang katong Lydiard translation sa in English nga Biblia, rest. Ya sa katong Latin nga Biblia pod nga atong nabasa, you fui in el espiritu in el día del domingo. Kanang si pinadayag 1:10. Pero kung nabantayan ko sa mga unang Kristiyanos, ang ilag yung gahan nga itawag ani dili igpapahulay. Although igpapahulay ni kay espesyal gud nga adlaw, pero ang common yun nga gamiton sa mga unang Kristiyanos, yan ang nahimo nilang espesyal adlaw, ang unang adlaw semana, ang adlaw di nabanhaw ang atong Ginoo, ang ilang common nga itawag ani Lord's Day, no adlaw sa Ginoo. Pero kung ato pong aninaw og ayo, kining adlaw sa Ginoo, mao na po ni ang nahimong rest nila. Unang pwede po ni tawgon na to igpapahulay. Kung dili kay na mo'y gamiton nila nga term kung ato yung tun-an ng history ba. Ang ilag yung term nga gamiton na ni adlaw sa Ginoo, the Lord's Day. Pagpalahi pod ba nga ang katong kuan, atong daan gitawag og igpapahulay. Pero ang bag-o, although kung atong sabton igpapahulay gihapon na siya, pero ang term nga gigamit nila kasagad kanang adlaw sa Ginoo, the Lord's Day. Pero may unta mo yung giusob day veritas o adlaw sa Ginoo ang Sabat. Wala. Kay kung sabto ni musa ng pahulay, unsa man ang pahulay o rest, mo man na ang adlaw diin human sa unom ka adlaw tang nagtrabaho. So unsay wala mausab diha, kanang kuan ba, kanang unom ka adlaw mo trabaho ka din ikapito pahulay. O muna pagsimba. O muna wa mausab kay kung umayon ka kanang Domingo, takdo man gyud na gihapon sa napulo ka sugo sa divine law nga unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay kay musugod ta. Og trabaho kana mang Lunes muna ang atong ikapito, mao nang Domingo. So kanang balaod nga dili pwedeng wad-o na to, kanang pagpili og adlaw nga human sa unom ka adlaw trabaho mo na ikapito pahulay, wa na mawala. Unsa may
nausob diha ang pagpili ra unsang adlaw ta musugod og trabaho. Kay mao man na ang giingon nako ninyo nga seremonya lo diha sa adlaw ipapahulay. Ang pagpili unsang adlaw ta musugod og trabaho. Unang pwede mausob gikan sa Sabado ngadto sa Domingo tungod kay seremonya lo man lagi nang pagpili unsang adlaw ka musugod og trabaho kay wala man na giapil diha sa napulo ka sugo nga gisaysay diha nga kanang unang adlaw sa semana nga permanente gyud ang day o unang adlaw sa trabaho. Di ba basaha ra ko ng divine law kanang napulo ka sugo, di ba wala isguti diha unsang adlaw ka musugod og trabaho? Muna nga seremonya law ng pagpili unsang adlaw ka musugod og trabaho. Kay ang divine law igo ra man gaingon unom ka adlaw sa unom ka adlaw mo trabaho ka ikapito pahulay. Muna divine law nga dili na pwede wadon, gubon. O kung kana ra gyud, kung yung kagkanang Domingo mo haom ba na haom. Kay umusugod ka og Lunes, ang atong ikapito mao man ang Domingo. So kanang balaura nga mugahin og adlaw nga espesyal alang sa pagsimba human sa unong kaadlaw trabaho, mutakdo ng igpapahulay na to ron kanang gitawag na to Christian Sabbath nga Day of the Lord, mutakdo gihapon anang divine law. Wa na mawala ng unom kaadlaw trabaho ikapito pahulay, wa na mawala. Unsa ra may nausob diha? Ang adlaw ra diin sana mahulog o mahitabo kanang pagpahulay. Nagawa ba ninyo? Kaya katong sa una, sa Jewish Sabbath God, ang unang adlaw sa trabaho, kanamang unang adlaw na tupod sa kalendaryo, sa simana, maong Domingo mo na ikapito Sabado. So, kanang giingon sa ato mga igsuon nga Adventist o kanang mga Seventh-day Baptist o guban pa, nga moingon ta giusob ko na nato, giwagtang ko na nato, ay wala na wagtangan ng balaod nga divine, balaod sa Dios nga unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay, wala wad-a. Wala wad-a kay masabado man og madomingo puros na takdo di as divine law. Ang nausob ra lagi diha mao ra ang pagpili unsang adlaw ta musugod og trabaho. Mao ra na nausob. Ug nganong pwede na mausob tungod kay wala na hisguti sa divine law. So meaning kay wala man hisguti sa divine law ang pagpili unsang adlaw ta musugod og trabaho, sa ato pa pwede na mausob kay ceremonial man. So, pero kung doon na mo'y mabasa diya sa napulo kasugo nga gihisgutan ng unang adlaw sa trabaho nga dili pwede mausob na, kana mo karon mo isigida mo kanaaw ko sa pagkatoliko. Biyaan ako kung naapil pa sa balaod divine ang pagpili unsang adlaw ta musugod og trabaho. Pero kay wa man ginaisguti bisag unsa na nako ni pagsaysay ana napulo kasugo na alam diri sa Exodo ug sa Deuteronomy. Kung wa ko malimot, gibasa gyud ako ng pagsaysay ng napulo kasugo sa duha ka libro nga wala gyud hisguti nga kanang Domingo kuha na siya. Kanang divine law na nga mao ginaunla ang unang adlaw sa trabaho nga dili pwede usbon. Wala gyud giingon diha. Kay ang balaod sa nga divine nga dili pwede wagtangon nato mao ra gyud ang pag-ingon nga sa unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. So bisang asang adlaw ana nga pwede mahimong espesyal nga adlaw o ikapito. O pwede ang Martes kali, pwede ang Miyerkules, kung depende o kanus at ang musugod o trabaho. Pero naamang gito hiniusa. Hiusahan mo na nato, mga Kristiyanos, gihiusahan nga himuo ng first day of work nato, kanang Lunes, parang mutakdo gyud nga ang silbing ikapito na dayon nato, kanang Day of the Lord, adlaw sa Ginoo, adlaw sa pagkabanhaw. O mao na mga igala mga tinahod nga tigpaminaw. So unsay nausob diha
ang katumanan ra ni anang ikapitong adlaw human sa unom ka adlaw ang trabaho. Pero ang balaod sa pag-ingon nga unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay wa na mausog. Wa na mawala. Di ba? Kaya umayon ka Sabado, nganong maingon man kag igpapahulay na gatong niadto kay musugod og trabaho Domingo. Di ikapito Sabado. Mo nang takdo sa napulo ka sugo. Nya mayon ka sa mga Kristiyanos karon. Nya musugod Lunes man. Mo na ang dili pod Sabado ang ikapito ana kung Lunes sugod og trabaho, di ba? Ikapito po dayon ana mao ang Domingo kung musugod og Lunes. Na karon kung mo insist gid mo kamong mga Adventist nga dili brad kay kanang kinahanglan musugod yun og trabaho Domingo ra gyud kay dili na pwede usbon kanang unang adlaw sa trabaho kay divine law na ana inyong ipamatuod nga kanang pagpili unsang adlaw ta musugod og trabaho divine law na nga naa nas na pulo ka sugo kung makabasa mo og teksto o kung naamoy prueba nga kanang unang adlaw sa semana nga mao nang Domingo divine law na nga balaod nga kana ra yung adlaw ta musugod og trabaho nga dili pwede usbon ang first day of work kung naamoy mabasa na ako moingon mo angkon kong nasayop ko. Pero kung wa mo'y mabasa nga kanang unang adlaw sa semana gibalaod na nga unang adlaw na sa pagtrabaho nga dili pwede usbon, kamo kung naamo ebidensya makahatag mo na ko ana na mo undang na ko diri Sibya. May tungod ana igpapahulay nga Domingo. Makikiusan ako ninyo. Di lang nako mga higala ha nga tagsaon yung pakli yun ang Biblia. Ako lang isumada diretso ba kay kung mupakli pag kumalangan man yun ko. Pero akong siguro o ninyo nga naagi sa Biblia. Kung kanang pag-ingon nako nga kadto mga apostol labi na tong nabanaw si Kristo. Unsa man ang adlaw diin sila magkatigom. Kay mo man to ang tinuod nga tigom sa mga Kristiyanos kay katawhan gud ni Kristo. Di ba? Kung tanaw na to sa Biblia, duhabya ka nahimong pundok sa pagtukod ni Kristo sa iglesia. Ang makita na tong pundok diha, ang pundok sa mga Hudiyo nga nagpadayon ni adtong daang tinuhuan o tinuhuan sa mga Hudiyo o ang tinuhuan ni Kristo nga sa pagsugod gamay ra sila. E una mga apostol pagod ang membro. O tanaw na to ng grupuha, unsay espesyal nilang adlaw. Then karon ang gihimo nga tudling sa mga Adventist nga moingon sila Sabado gipadayon gihapon kay lagi si Kristo mosulod man anang sa sinagoga sa mga Hudiyo magsangyaw unang moingon sila Sabadista des Kristo. Ayo has ninyong tan-aw. Kay dili man na prueba nga kumo ni sulod si Kristo ni respeto siya kay ang iya pong tumong aron masangyawan to didto mga tao dili man na ebidensya dayong Sabadista siya. So siya sa ninyo unsa ang gitudlo niya didto? Ug nanudlo ba siya? Sama ba iyang tinudluan ang mga pastor sa Adventist nga mo ingon sila nga balik-baliko na nila nga mo nang Sabado ni ato ha kay wala gini usba o dili mo sugot ang Ginoo nga maadto nis Domingo kay Sabado ra gyud ni sige. Di ba mo man ay mga wali sa mga pastor sa Adventist pero tan-awan ng Biblia naa ba kay mabasa nga si Kristo kung katong nagwali siya sa adlaw Sabado sa sinagoga, naa ba kay mabasa bisag usa lang katudling nga naingon si Kristo nga Sabado gihapon ang atong espesyal nga adlaw. Nga kung ato ra bang diskubrihon sa Biblia, Domingo na ra ba noon yung espesyal lang adlaw pero wala lang nila tawag gigpapahulay. Wala lang nila tawag gigpapahulay pero naay masabot sama sa pinadayag 1:10. Adlaw sa Ginoo, may kag adlaw sa Ginoo, espesyal gyud na. O may kag espesyal di, wa na'y trabaho. Di ko bisan pag wala kay tudling mabasa sa Biblia nga ang adlawng Domingo rest o igpapahulay. The fact nga gitawag ang Domingo og adlaw sa Ginoo, kana nagpasabot na gyud na siya nga pahulay na espesyal na ang adlaw kay adlaw gus Ginoo. Mabasahan ko ninyo pinadayag 1:10.
kung maingon mo nga ang tinuod nga tigom sa mga Kristiyanos diya sa Bagong Testamento Sabado o tan-awa sa unsang grupuha na nga tigom. Di ba kung mayon ka nga si Pablo ni sulod sa adlaw Sabado, tigom biya to sa mga Hudiyo. Diin nangadto pud sila aw naadto pud siya parang sangyawan. Gali nakigdebate pa siya sa sulod. O aron makabig niya. Yawa gid putoy mabasa nga si Pablo mosulod sa adlaw Sabado sinagoga sa mga Hudiyo nga iyang gitudluan tong mga tao dito nga Sabado, kining Sabado nga atong gitiguman ron, mao gihapon ni atong espesyal nga adlaw sa pagsimba. Wala manudlo sa Pablo ana, gali atong masabtan diha nga nakigdebate pa gani siya. So dili na to adlaw sa pagsimba alang sa mga Kristiyanos. Kay nakigdebate man si San Pablo. Di ba? Diba nabagoy simbang niya magdebate ya. Dili di sa ato alang di musugot pare ana nga imong debatihon ng pare na panahon sa misa. Dili. Dili na isyu mga higala. Ato sa tan-awon kung katong si Pablo o di ba si Kristo nga nisulod sa sinagoga sa mga Hudiyo, diin nagkuan siya, nagsangyaw siya. Ato sa tan-awon unsa nga grupo to nga tigom? Tigom ba to sa katawhan ni Kristo nga iyang simbahan nga gitukod? O tigom ba to sa mga Hudiyo sa daang tinuhuan? O may kag tigom sa mga Hudiyo mao to. Si Kristo ni sulod sa sinagoga, sa tigom sa mga Hudiyo nagwali. Pero tanaw na to kung sa iyang giwali dito. Gali na nga suko pa mga itong mga tao dito nga mga Hudiyo kay wa mahimuot sa iyang gipanudlo. Nga ila pagaling ihulog sa pangpang. Amo na prueba na to nga wala gali nila kahimot ang panudlo ni Kristo dito sa sulod sa sinagoga. Kung nahimuot pa sila, ang anong ilamang taralon dito sa pangpang nga ihulog nila. Di ba mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw? So mga higala, kung si Kristo ni sulod man sa sinagoga sa adlaw Sabado sa mga Hudiyo, una, aron pagrespeto o aron sa pagpanudlo. Aron pagkabig sa mga Hudiyo nga nasulod dito. Kaya bisag ako naman, wala pagug ko panlitan ako si Kristo, gamay pagud ako membro, una katupang mga tinunan. Ya usahaw na ko pagkabig sa uban. Ya moadto ko dito sa walay tao. Moadto gyud ko sa naay mga taong magtigom aron kabigon ako aron tudluan ako sila. Nya kay ang ikatigom sa mga Hudiyo Sabado man kay mo man gyud na ilay papahulay. Di siyempre mao gyud na ang adlaw. Diin sudlan yun ni Kristo para makabig tong mga tao dito sulod. Pero ang pangutana, unsa may iyang giwali dito sulod? O unsa may iyang giwali dito sulod? Kung naamay mabasa nga bisag usa lang kasitas nga si Kristo nanudlo dito sa sinagoga sa adlaw Sabado. Nga nanudlo siya nga kining Sabado espesyal gihapon ning adlaw alang sa panagtigom. Karon dayon mismo mobiya ako sa akong pagkakatoliko. Nakaroon mga higala mo, hatag ko ninyo bisag usa lang ka teksto ako sang pangitaon diri. Ang prueba nga ang espesyal nga adlaw alang sa mga Kristiyanos Domingo na. Nga ang ilag yung tigom unsang adlaw Domingo na dili Sabado. Pero wala lang nila hinganlig igpapahulay. Kaya nga tugong issue diri unsa na ang espesyal nga adlaw nga igkatigom sa mga Kristiyanos mo man issue na to. Kaya mo yung nga ang Sabado igpapahulay ba na o di o man tay lalis ana. Kaya mo man gyud igpapahulay sa mga Hudiyo. Pero kung atong sundon unsa na ang igkatigom nga adlaw sa mga Kristiyanos, alahi na. Dili na Sabado mga higala, Domingo na. Ayo na tug tanaw bisag kamo diha basahan niyo na ang New Testament Bible ninyo. Unsang adlaw ang nahimong espesyal alang sa mga Kristiyanos. Una na tagaan mo na og sample ha nga nahimong espesyal nga adlaw na ang Domingo. Katong na sa unang Korinto kapitulo 15 ba to? Katong naingon si Pablo ba? Nga kung wa pabanhawa ang atong Ginoo, kawang lang ang atong pagtuo. Diha kung imong unahunaon diha, nahimong espesyal ni Pablo ang adlaw diin nabanhaw nga atong Ginoo. Kay kung wa pa kuno mabanhaw ang Ginoo, kawang nga atong pagtuo. Una ako mong hinahinayon no pagdala unsa ang huna-huna sa mga Kristiyanos diyan ang adlong Domingo. Yun sana nila kay hinahinay man guna nga adlong Domingo na banhaw ang atong Ginoo. Then si Kristo pod lagi sa iyang pagkabanhaw
magpakita siya adlang Domingo gyud, unang adlaw semana. Na kung Sabado pa unta gihapon ang espesyal nga adlaw, di itunong pud unta ni Kristo nga magpakita siya kanay kapitong adlaw semana nga Sabado. Yang anong matunong magyug unang adlaw semana bi, Domingo man gid siya magpakita. Katong pagkabanhon niya. Sa ato pa, gusto siya nga kining adlawan na ang himong espesyal alang sa mga Kristiyanos. Muna nga tanawa na guna mga grupo da sa mga apostol, di ba katong magkatigom sila kanang unang adlaw semana gyud. Kay nahimo ng espesyal kana lang pag-ingon adlaw sa Ginoo, nahimong espesyal nilang adlaw kay mo na igkatigom nila. Di nahimo na ng espesyal nga adlaw. Di na kinahanglang pangitaon pag yun na nga litra por litra gyud nga ang Domingo igpapahulay, di na. Kay masabot na nato. Kay mo man na ang nahimong espesyal nga adlaw nga igkatigom sa mga katawhan ni Kristo. Mo higala. Nga karon kung mo insist gyud ang ato mga igsuon nga gipadayon gihapon ang Sabado. Karon mangayo ko og ebidensya ninyo atong sugdon. Sa unang siglo bisag kanang sa Biblia, kanang grupo gyud ni Kristo, dili itong grupos mga Hudiyo nga diin mo sulod si Kristo og si Pablo aron magsangyaw, dili na. Kanang yung grupo gyud ni Kristo ba ang iyang katawhan, ang mga apostol kanang magkatigom. Tagaay ko ninyong teksto nga ang ilang igkatigom mao ng Sabado. Nga naigpapahulay sa mga Hudiyo. Tagaay ko ninyong tudling. Then sa unang siglo na ha, kanang naas Biblia, then ikaduhang siglo. Sama na ikaduhang siglo, gikan 100 AD to 200 AD. Tagaay kog tudling ninyo nga ang grupo ni Kristo, mga Kristiyanos, naghimong espesyal nga ang ilang pagsimba adlaw ng Sabado. Tagaay ko ninyo bisag di mo yun mo kita as Biblia ana, kay ang Biblia na takop 100 AD man. So mo ana gyud mo sa history of the church. Tagaay ko ninyo history unsang referensya ha. Nga diya gikan sa year 100 to 200 AD nga ang grupo ni Kristo, kay ang grupo ni Kristo nagpadayon man. O diya sa 105 AD, 106 AD, 107, 108 to 200 AD. Tagaay ko ninyo reference be nga mabasa na to nga ang simbahan ni Kristo, ang iglesia ni Kristong tinuod, nagtigom ug nagsimba sila sa adlawng kuan kanang Sabado. Then sa ikatulong siglo po, gikan 201, 202, 203, nga sa akong nahibawan, pag-abot naman na ni Ellen White, nga pagbasa nila sa Biblia nga, maingon sila nga, Sabado, gipadayon, dahi gihapon to. Amo tong ilang gigamit ng Sabado. Naunta ang mga Kristiyanos, wala naman na nahimong espesyal nilang adlaw. Pero daghan pud ang mutuo nila tungod kay mabasa ko po sa Biblia. Nawa mo tay lalis gyud ka nang igpapahulay nga Sabado, naa man gyud sa Biblia. Urang pangutana, unsa na ang espesyal nga adlaw alang sa mga Kristiyanos? Well, mga higala, ayuhan ninyo tanong Biblia, di ba unang adlaw semana? Maong Domingo. Romeo kag unsaon na nga maingon ka mutakdo sa napulo kasugo biritas? Well, ako na niingon ako ninyo, ang napulo kasugo mahitungod na igpapahulay giingon. Ang divine law gaingon, unom kaadlaw trabaho ikapito pahulay. Ya mo igo ba ng Domingo ana? Igo. Ano man, unang adlaw sa trabaho nato di naman unang adlaw semana, Lunes naman. So gikan kas Lunes sa may ato ikapito. Di Domingo. So mutakdo gihapon sa napulo kasugo mga higala ang igpapahulay adlaw sa Ginoo nga mao ang Domingo. Balikon ko mga higala ngano nga pwede mausob ang unang adlaw sa trabaho gikan sa Domingo ngadto sa Lunes tungod kay wala gibutang sa napulo kasugo nga ang Domingo kinahanglan mao ra gyud ang adlaw nga diin mo trabaho ta pag unang adlaw sa trabaho. Sa to pa nahulog nga seremonyal law ang pagpili unsang adlaw ta mosugod og trabaho. Ug may gala kung atong basahon diya sa Roma 13 gikan 1 ngadto sa 7. Gisaysay diha ni Pablo nga ang gobyerno sa tao ato kining tahuron, no? Mupailalom ta. Kadtong mga balaod niya nga wala mahisupak sa sugo sa Dios, ato nang tahuron. Sama ng pagbayad sa buwis. Balaod man na sa gobyerno. O wa man na masupak na pulo kasugo sa divine law mo nang mutahod ta anang balaura.
ang gobyerno di lang natutuhuan kung napaso na ang napulo ka sugo. O kanang di na paminaw ng simbahan sa Dios. Di na puta mutuwa na sa gobyerno. Kung mayon ang gobyerno ay nyo tuhuin ang simbahan na nga gitukod ni Kristo, di na puta na. Pero kanang gimando sa atong gobyerno nga ang unang adlaw sa trabaho Lunes na, pangutana na supak ba na sa napulo ka sugo? Wala man gibutang das napulo ka sugo nga ang Domingo maora gyud na ang unang adlaw sa trabaho. Wa man giingon das napulo ka sugo nga ang Lunes dili pwede himo ang unang adlaw sa trabaho. Sa ato pa kanang giingon sa gobyerno nga ang Lunes o Lunes na ang atong unang adlaw sa trabaho, kinahanglang tahuro na nato. Kay ipatahod lagi ang mga balaod sa gobyerno nga wala masupak sa balaod sa Dios nga mao nang napulo ka sugo. Mao na mga igala nga Lunes naman atong first day of work. May kinahanglan atong tahoron ang gobyerno ana kay wa man na masupak sa napulo ka sugo. Mao na nga Lunes ta unang adlaw sa trabaho nato, mao nang ikapito na do, mao na ang unang adlaw semana nga Domingo. Mga igala sa sunod Domingo ako nang ipadayon. Kay naa pa to pamasahon na ko tong mga sinulat sa mga unang Kristiyanos sama sa mga early church fathers unsay ilang panudlo. Itong mga panudlo nilang nadungog gikan jud sa mga apostol sama ni San Juan. May tungod anang Domingo mga higala nga adlaw sa Ginoo. Okay mga igala, wala man tayo igong panahon. So watangin niyo sunod Domingo ha, ang padayon na aning saysay na to mahitungod sa adlaw ng igpapahulay o espesyal nga adlaw alang sa pagsimba sa Dios. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kini ang inyong bus nga alagad sa maong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban sa ato mga igsoon sa technical side, Tani Lurug Taxi Lumba, mga amigo nato din sa RMN Dipolog, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Nationwide. Papremyo sa ProSite.